Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang kalinaw ni Kristo manaa kaninyo. Mga igsuon aron nga maandam kita alang sa pagsaulog niining pagbalaan sa panimalay, at the same time pag-bless sa pamilya nga nagpuyo dinhi. At the same time to celebrate the birthday of Mama Mary. Diha sa kahilom atong kinulsulan kadali dumduman nato ang atong mga kalapasan nga nabuhat aron nga niining mong kasaulugan o mahimo kitang angayan. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan ug pasayloon ng atong mga sala. Dalo nung kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Paglipay kamo kanunay diha sa Ginoo, ipakita sa tanan ang malumong kinaiya. Ayaw kamo kabalaka sa bisan unsa kundi pangayuwa sa Dios ang inyong gikinahanglan uban sa pagpasalamat sa tanan ninyong pag-ampo. O ang kalinaw sa Dios nga dili matungkad sa tao, manalipod sa inyong kasing-kasing ug hunahuna sa inyong pagkahiusa kang Kristo Jesus. Una ang inyong hunahuna sa mga butang nga maayo ug angayng daygon, sa mga butang nga matuod, hamili, matarong, putli, matahom ug halangdon. Ipakita sa buhat ang inyong nakatunan ug nadawat gikan kanako pinagi sa pulong sa mga buhat ug ang Dios nga naghatag kanato sa kalinaw mag-uban kaninyo. Ang pulong sa Ginoo. Ngayong gabi kaguol ba? Kadali na tayo. Unsa may dream for the family? Yun, di ba? Ang kasagari, damgo sa pamilya, ang pinaka number 1 sa listahan, financial stability. Mungkin na. Trabaho, para kung magkautang-utang, naay ikabayad. Kung masakit, naay ikagasto. Kung manglaan, naay ikagasto. Mauna ang una, kasagari. Ang ikaduha, unsa man, nindot father nga, naay kwarta, malipayon po. So, we pray for that nga ang kalipay, naapod ani nga panimalay. But ang pinaka-importante nga dili unta makalimtan, is kaning gitawag nato og peace. Kalinaw. Kay ang kalipay o ang financial stability is coming from the peace of mind and heart. Kanang pag-uli nimo sa inyong balay, mawa imong problema sa trabahoan kay ang nagpuyo sa tagbal, ang nagpuyo diri sa balay kay gaan magbuot. Kanang kung naman gali mga mistakes, ginagmay dali ra makapasaylo. And because of that peace, ang kalinaw mong good window na siya nga ang Ginoo makasulti sa imong kasing-kasing ug una-una. So when we bless the house, it's all about acknowledging God's presence here in the house, and we enthrone God's presence in here. Inaot nga ang mga nagpuyo dinhi, i-entrono ninyo si Jesus sa inyong tagsa-tagsa nga kasing-kasing. So He should be the center of everything. He should be the center of your relationship. O nang ang pag-bless sa balay, dili lang sa building, kundi appeal pod sa pamilya. Para ang panumduman mo, na kining inyong panaghinigugmaay, dili ra ninyo, but uban si Lord sa inyo. Karon mag-ampo kita sa Ginoo niyang kunsaran, sa iyang gugma o kalinaw, kining maong balay, o ang banay, pamilya nga nagpuyo dinhi. Sa matag pag-ampo ang atong tubag, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Nga ang kalinaw ni Kristo sa kanunay magpabilin niining panimalaya o sa matag usa ka nato mag-aampo kita sa Ginoo. Nga ampingan unta kining maong balaya sa mga angheles aron dili makasulod ang bisan unsang daotan mag-aampo kita sa Ginoo. Yang espiritu sa gugma ni Kristo maghiusa kanunay sa pamilya nga nagpuyo dinhi mag-aampo kita sa Ginoo. Nga panalanginan unta ang tanan nilang palingkamot gantihan ang ilang mga kahago
Hupayon sila sa ilang mga kaguol ug lamdagan sila sa ilang mga pagduha-duha. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga maablihan unta sa kanunay ang kasing-kasing sa tanang nagapuyo dinhi alang niadto maginahanglan sa ilang panabang. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang siga sa ilang pagtugang kalayo sa ilang maayong panag-ingnan mo kay lapunta ngadto sa uban. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga tungod sa grasya sa Ginoo magpabiling ligon ang bugkos sa gubbag kanait kining panimalay aron nga kining maong panagiusa mulungtad hangtod nga magkatigom sila pag-usab didto sa gingharian sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Mga igsoon ang atong tinuod nga puloy-anan atua sa langit busa mangahas kita sa atong amahan nga atua sa langit. Amahan namo nga sa langit. Pagday ganing imong ngalan. Mabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mayon sa langit. Ang kalangan namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa nakasala ka namo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunuan sa kami sa dautan. Amen. Magampo kita. Amahan, pinaagi ang pagkatao sa imong anak nga si Hesukristo. Imong gibuksan alang kanamo ang gangaan sa langitnong puloy-anan. Panalangini ining pultahan aron walay dautan nga mosulod agi niini ug aron kanunay kini bukas alang niadtong magkinahanglan sa panabang. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. O Dios nga makagagahom imong pagbuot nga ang tao mamahimong makatilingbanon. Panalangini kining sala o lawak dawatanan nga maoy tapukanan sa pamilya. Dinhi unta nila makaplagan sa kanunay ang kalinaw ug pagsinabtanay ug kung kinsa katong pag-aabi-abihon dinhi mubiya unta hinambin ang ilang kaayo. Ginoo panalangini usab kining kusina o kining talad kananan diin andamo ng pagkaon nga madawat sa pamilya gikan sa imong kamanggihatagon. Ang sustansya nga ilang maambitan makapabago unta sa ilang kasing-kasing sa pagtuman sa ilang katungdanan ngadto kanimo ug ngadto sa mga tawo nga nagkinahanglan sa ilang panabang. Panalangini Ginoo ang mga lawak, katulganan ug pahulayanan. Ang tanan nga mogamit niining mga lawaka sumala sa katuyuan sa pagbuhat niini. Mugawas unta gikan dinhi uban sa kabaskog sa lawas ug kaabtik sa panghunahuna. Aron andam na usab sila musugat kang Kristo sa higayon nga ikaw muduol kanila sa panagway sa usa sa imong mga igsuon. Ginoo panalangini ang kinatibuk-an niining balaya, ang mga suok-suok niini Ginoo, ang CR ug ang tanang palibot. Ipadala ang imong balaang mga anghel gikan sa langit aron mag-amping, mag-amuma, magmanalipod, magduaw ug maglaban sa tanang nagapuyo dinhi batok sa tanang mga kadautan. Kay kining tanan among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Come Holy Spirit, I need you. Come